Welcome din itong taknas pagtuon ang pagtuon nga atong gikinahanglan aron madugangan pagyud ang atong kahibalo, ang atong pamaagi sa pag-alagad sa Ginoo nining katapusan nga makasaysayan sa atong kalibutan. Sa dili pa nato himuon ang pagtuon, ako kamong imbitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit nun, salamat sa pribilehiyo nga kami makahimo na usab sa pagtugkad sa mga pulong dinhi sa leksyon nga among pagatunan karon ang pagtuo nga nagabuhat. Salamat sa balang espiritu nga nagahatag kanamong sarabutan, ug salamat sa imong presensya, ug salamat sa imong pagbantay kanamo, paghatag sa kadaugan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Atong i-welcome ang atong mga bisita dinhi sa atong studio, pero maintain naman ni sila. Welcome Ma'am Shirley Aguinaldo, ang ato ang Pangulo sa Children and Family, o ang atong Pangulo sa Maayong Panglawas, Health Department, Dr. Ray De La Cruz. Welcome. Thank you. Pastor De La Cruz. O ang atong mga suki nga nagasunod ni atong programa, Taknas Pagtuon. Salamat kayo, daghan kitag mga followers o mga viewers, dalaygon na Ginoo nga nahimo kamong kabahin nining ato ang programa sa Hope Channel. Og atong iampo nga dugangan pagid ang mga programa aron nga matod ang dugang inspirasyon. Ma'am Shai, basin na kay mga gusto ko may mangumusta sa ato ang mga suki na gyud sa ato ang programa sa Taknas sa Pagtuon. Og magaingon ako, happy Sabbath to everyone, to friends and family members. Regards sa inyo tanan, visited with all ears, o aron makakutlo kita mga mahinungdanong mga butang nga makatabang sa atong masuod nga relasyon diha sa Ginoo. Kasi na kay mga kaila diha mga parente. Akong gina-welcome ang atong mga kaigsuunan, dili lamang dinhi sa atong nasod, apan bisan pa katong mga naa sa layo nga mga dapit gawas sa Pilipinas nga nagapaminaw o nagakanunay, nagasubaybay niining atong Taknas sa Wala tay mga programa diha nga kinahanglan mahibaloan nila. Wala tay katapusan na baron sa hapit na natapos ang tuig 2014. Kasi napay kapahabol diha. Kani nga tong mga programa karon nga sa Maayong Panlawas aduna kitay coming. Kini in collaboration sa atong Education Department nga adunay mo abutay nga program sa mga kabataan ang ilahang union-wide nga pathfinding nga camping dito sa Mountain View College. Ato ning iampo ang kadaugan ni ini nga programa. Okay, adto na ta sa atong pagtuo nga nagabuhat. Kanang imong gihimo, Pastor, mao na agad nga wala lang ka nagpahibalo kun dili gusto nimo nga magbuhat gyud, mo-appeal gyud sa mga camping. Ang memory verse makita sa James 2:26, Ma'am Shai, paligbasa ko no. James 2:26. James 2:26 nagaingon sa Cebuano nga balang kasulatan, kay maingon nga patay ang lawas nga nahimulag sa espiritu, mao man usab patay ang pagtuo nga mahimulag sa binuhatan. Ang atong gisgutan diha, Ma'am Shai, dili lang kay luya nga pagtuo kundi patay gyud. Patay nga pagtuo. Murabag makainta nga pagkasayang sa akong pagtuo nga nagtuo na ko nga ligon kayo nga pagtuo, buhi nga pagtuo, pero pagbasa dahil dito sa James 2:26, patay di ay. Kana dahil pagtuo nga bulag sa binuhatan, patay. Patay. Mao ni kunaaman gali subject nga angayon tutukan karon kining living and alive faith. Dili ang patay nga pagtuo. Kay ang patay nga pagtuo ra ba, Ma'am Shai, sa atong pagtuon karon, dili nimo siya mahibalan nga patay. Kay ang mga tao, wa gina sila miingon nga kini akong pagtuo, brother, sister, patay ni. Pero gihisgutan ni James nga dunay pagtuo nga patay, ang pagtuo nga kanabang bulag sa binuhatan. Na Pastor Ray, matabangan nato ang kaugalingon, dili lang kay atong isulti sa uban, kundi atong kinabuhian. Mismo tanaw na to kay ako mismo marag permanente kong igo sa pagtuon nato sa leksyon. Pero atong iampo nga ang pagtubo nga Kristohanon makita dinhi sa atong kinabuhi aron nga kita usab makahimo pagpahat ani ngadto sa uban. Bitaw. So gikinahanglan gyud di ay Pastor Paulo nga ang ato ang pagtuo
Buhi. kinahanglan yun nga may ebidensya pinaagi sa pagbuhat. Sayon ramang kog kami ingon nga, yampo na ninyo. O, labi na ma'am siya, kung na ay manginahanglan, na ay panalitan, na ay mission nga adtuon dito, pagpakaon sa mga kabos. Marag sayo, masayon man siguro may ka na ako'y kwarta diri. Kaysa mo appeal gid ka dito, imong i-feel gyud doon sa ang gibati sa mga tao nga mga bata nga nakakaon nga perting lipayang itsura. Pero ado na po usahay, Pastor Paulo, nga sitwasyon nga kana bitaw pag kinahanglan sa uban nga kinahanglan nato tagdon og tabangan, usahay doon ay mga butang nga dili nato mahatag ang tanan. Limitasyon, doon natin limitasyon. natay limitasyon. Okay. So, kini sa Marcos 5:34, doon nag-ingon niya, og si Jesus mingon kaniya, Anak, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo, lumakaw ka nga malinawon og maayo ka gikan sa imong sakit. Kini nga gipakita ni Ginoong si Kristo, nagpakita siya og karabang pagtagad. Apan, doon na po siya gihimo. Kana bitawng tabanguno na kaayo, daghan man ning mga sugalanon sa balang kasulatan ini, tabanguno na kaayo, igor kang ingon nga, Kaluoy. luoy man ka ikaw. Luoy nga, oy. Pero walay gihimo. Walay gihimo. Kanang abinimo, kanang angay kikatabangan, kanang magampo ko para nimo. Pag magampo, ma'am siya'y perting gutuma kay dili man puning ampo tambal sa kagutom. Nilakaw nga way gyud na po jud. Way kaon wa gani gyud na ibahaw diri, na isaging diri. Pure. Mao na nga dunay koy nadunggan nga sugilanon. Nga giistorya nako sa usa ka pastor sa Amerika. Nga dunay usa ka tawo nga niduol sa atbang nga simbahan. Dayon pagkahuman dito sa atbang nga simbahan, niduol sa iyaha nga simbahan. Di lang ko mangalan unsa nga simbahan. Pag-abot sa iyaha, nangutana siya, unsa may imong gihimo dito sa simbahan? Siya nangay kog tabang, kay gigutom ko, dayon naapog ko yung mga anak. Then giunsa man ka? Perting luuya sa pastor nako, iya kong gikaluyan, iya kong gihilakan o giampuan. Pagkahuman, maura to. Siya nga, sige, ang Diyos magpanalangin kanimo. Pag-abot dito sa adto nga pastor, ningon ay ang pastor nga tagadsa. Adto dito sa kusina, pagkaon dito, naay pagkaon, dayon, naay mga pagkaon sa refrigerator, pagpili, unsay madala nimo. Paspas, kay para madala nimo sa imong panimalay. Wala nagaampo ang pastor. Pero sa paglakaw sa maong tao, yang giingnan nga, magampo ko kadyot. Gamay ra yang ampo. Nga unta bantayan nimo kining tawhan na Ginoo nga dili siya madisgrasya sa imong paglakaw. Nahibalo kag unsay gihimo sa tao, ingin siya, pastor, unsay imong reliyon? Ingin siya nga ay nagpangutana kay dili reliyon ang makatambal sa imong kagutom. Bitaw. Ingon siya, pastor, mangutana lang gyud kung unsay imong reliyon. Kay kanang imong reliyon mo nay gusto nako sudlan. Mo na ma'am siya nga kanang pagtuo daghan kay mga version. Mga kana ba pareha ba nang maayo kay mo explicar mahitungod sa pagtuo, pero sa panahon nga duna nay Panginahanglan. eksaminasyon, Dili makapasar. dili makapasar kay ang Ginoo, wala man siya nagtan-aw sa imong gisulti. Magtan-aw siya kung unsa ang ebidensya sa imong giangkon nga pagtuo. Imong makita nga sa pagministeryo ng Ginoong Hesus, ang ilang mga panginahanglan, no? Ang Their panginahanglan, needs are met. meeting no? their needs. Oh. Meeting their needs. Ang panginahanglan, pastor, dili tanan mga materialis, tungod kay adunay mga tao pod nga daghang kwarta, mga dungganon. Pero siguro ang ilang panginahanglan mao ang imuhang listening ears, no? So tan-awon nato Pagpaminaw. nga unsay panginahanglan ini nga tao o sama kang Ginoong Hesus, we are going to help meet the needs of that person. Ang time siguro nga imong gigugol sa pagpaminaw sa iyong mga gibati, panalitan, daga na siya kwarta, pero nanginahanglan siya sa imong
listening ears, panahon. Kana usag gyapon ang pagpakita sa pagtuo nga gusto nga maoy atong mahimong ehemplo sa mga katawan. Pero balikan nato aning kuan Pastor Paulo, kaning Marcos kapitulo 5:34. Kang Ginoo nga gahimo gid siya og aksyon. Oh, lagi. Pero na ako usa ka butang nga nakita dinhi nga ang Dios naghimo og aksyon. Apan luwas nga ang Dios naghimo og aksyon, ang recipient, ang iyahang gitabangan, naa po siya counterpart. Nasa pagtuo. Naa po siya pa-counterpart sa iyahang pagpakita, sa iyahang pagtuo nga, moingon siya nga, naayo ka, lakaw. Unya pananglitan, nagtuo ko nga naayo ko, unya wamang ko nilakaw. Subot pa sabot nga, Doon na ka response. wala ko'y response, wala ko'y counterpart sa akong ipakita pagtuo. nimo nga nituo ka sa gisulti sa Ginoo. Bitaw. So gikinahanglan nga na makit-an gyud siya mga kaygalaan, mga kaigsuonan nga kung nagatuo kita, naagi na siya ebidensya sa atong pagbuhat. Dinhi wala pud ta gasulti dinhi nga dili na pud maayo nga di na ta maampo. Kanami nga adi lang ko magampo kay wala mo ko ikahatag nimo. Magampo lang ka kung naa ka ikahatag marag maulaw ka maampo ba. Na magi panahon nga ang pag-ampo mao ra gyud pud ang panginahanglan. Pero wala nagapasabot nga ayaw nagampo Tinuod, ampo Kung wala gid ka tinuod, sulti nga wala or saan ka nato Ma'am Shay, kung wala gid kay imo, siguro ihatod nimo dito sa imong mga amigo nga naa. Pero na ako'y kuan, ako'y nakita nga punto din ha Pastor Paulo nga ang isa ka tawo nga niduol nimo, niduol siya tungod kay nahibalo siya nga Makatabang ka. naa kay katabang niya. Na kay katabang. Oh. Dabi karon. Otherwise, di na siya mutuol nimo. Kung wala gid kay katabang, posible man siguro imo siyang ihatod sa imong mga kaila Nga makatabang niya. nga makatabang. Oho. Ang problema lang po, kung moingon tong gidalhan ni moingon nga, ano yung man ang gidala din nga ikaw may giduulan, ana? Kana bitang mga muduol sa ato usahay ang ilang pasangil mangutang, no? Unya, kabalo ka nga di gyud kabayad sa iyang utang. Pero ako nabutang na ko ni sa ako ang murag mao ni ang akong giedukar sa akong kaugalingon nga do not let him go empty-handed. Kana, Kana amen. bitang giingon din nga kung wala ka ikapautang miingon ka nga na ako'y kwarta pero naana na siya apelyido daan. Nanatagya. Oh. Pero Nanay padulngan. di ay akong itunol nimo. Forget about this. Oh. Ay na nagbayari. Kay basig wala na intawon gyud ikapalit og bugas. Basig wa na gani ikapliti balik. Oh, mo na ingon nila nga when you give, forget about it. Unya, basta don't let him go empty-handed. Na siguro gamay imong matunol og naapod kay saging din ha imong mahatag. Kana. Oh. Murag ako nang nakita nga bisan siya mulakaw nga wala ka hulam tinuog kwarta pero dili siya zero. Pwede Malipayon siguro, Ma'am Shay, may ka nga, pwede na, moduol na ko, nga wala gigong kwarta. Pwede siguro ko moduol mo nga, Ma'am Shay, pahulmas ako diya og 100 kay. Oh, pahulmas ako 100. Oh, niya pwede ra po nang dili ilisan. Hindi si Ma'am Shay nga, oh, pahulmunti ka, pero ay nalang nag-ilisi kay, para manina ng tawanan nga nanginahanglan. Nanginahanglan. Basta kay ang ebidensya sa atong pagtuo, ipakita. Pero dili po ni siya scripted, Ma'am Shay. Kana bang out of the abundance of the heart ni siya. Dili kay Kitang tawo. kay mauni siya ang angay nga himuon. Wala ni mo himuon kay mauni siya ang script. Kanang natural lang siya. Natural siya nga Mugawas. imuha gid na siya nga kinaiya. Bitaw. Mo nagiingon diri nga mga igsoon kung unsa may kapuslanan kun usa sa katawo magaingon nga siya adunay pagtuo apan wala siya binuhatan. Makaluwas ba kaniya ang maong pagtuo? James 2:14. Naabay pagtuo nga patay nga gawas sa binuhatan dili giday ang pagtuo makita nga tinuod. Mo na giingon nga patay nga pagtuo. Dinhi sa kining saving faith karabang makaluwas nga pagtuo. Makaluwas nga pagtuo mo ni siya ang angayan nga tun-an nga pagtuo dili ang dead faith. Makaluwas siya tungod kay doon na siya ebidensya. Mo na ingon nga pagtuo dili pagtuo nga dugang ag binuhatan dili pagtuo pakapinan og binuhatan. Di pagtuo gyud nga nagalihok. Oh, okay. Pagtuo it's a working
faith. Mo gingon sa in English nga faith that is an action word. Verb ba siya nga klase nga faith? Pagtuo. Although kining faith dili man ni verb, noun man ni, pero ang gisgutan ni James din ni kanang pagtuo nga galiho. Kaning pagtuo nga na-experiensyahan sa kinabuhi ni Abraham, unsa may ato ikasulti ni ani? Oh. Although dito na ni dapit sa murag tumoy-tumoy gamay, pero mas maayo po ni kay ang pagtuo ni Abraham mo to'y pagtuo nga di gid malupigan sa tanan nga mga display sa pagtuo sa balang kasulatan. Tungod kay ang pagtuo ni Abraham nagkinahanglan og usa ka butang nga himuon niya nga kinahanglan di ka motuo. Murabag matinuhoon si Abraham, doon na siya pagtuo, pero ang sitwasyon, kinahanglan, dili ka motuo para mapakita nimo nga ikaw doon na kay pagtuo. Nga naman, kay number 1, ang pagpatay, sala. Unya, ang required sa iya, Patyon. patyon magito, ma'am siyay. Kay ihalad man ang imong anak. Okay ra unta kon atong panahon na 30 kabuk anak ni Abraham. Pero atong panahon na, Siya ra gyud. si Isaac ra gyud ang naibala ni Abraham nga mo iyang anak. Bitaw. Unya, ang requirement, patyon magyud. Gibutan na dito nga ihalad. Kana nga pagtuo, mo nagingon nga, grabe nga, Exemplary. kay, kung tinuod ma'am siya, ambot og ikaw, o gangyoon ka nga ihalad ang imong anak, ambot og Isod gyud. mo ingon na siguro ka nga muunda na lang kog Adventista ani. Ug mo man nga galing nga i-require niyo nga akong anak Mauna nga si Abraham, mga kaigsuonan o kay galaan, natawag yun siyang Father of Faith. Father of faith. Amahan sa Grabe pagtuo. yun. So kung Dili kita yun basta-basta. tanawon nato ni dinhi, ang pagtuo ni Abraham dili gyud na siya nga ingon lang ta nga nara sa iyahang kasing-kasing. Apan kini nga iyahang pagtuo aduna siya'y relasyon sa iyahang Dios nga gituuhan. Otherwise, kung wala siya ana nga relasyon, di gyud siya kahimo ana. Dili But gyud. because nga naa siya'y relasyon sa mao nga Dios nga iyahang gituuhan, nga whatever happen, ang Dios nga iyahang gialagaran, nahibalo sa iyahang relasyon sa iya. Mao na nga sa paglakaw nila anang sayos buntag kauban sa iyang mga sulugoon, wa gyud siguro niya giingnan iyang asawa. Kay mo babag gyud to si Sarah. And many times si Isaac nangutana nga, pa, ano mo ta nagdalag karnero? Offering man And the kapito. father always answer the God. son, God, will provide. Kining sakto ni nga ato na isgutan og advance si Abraham kay makumpara nimo ang pagtuo ni Abraham og kanang gitawag og the devil's faith. Demon's faith. Demon nga siguro kung ako ang kadug adto kay ko nga pag demonyo ni nga katintal na to nga i-offer. Pero ang pagtuo di ay sa demonyo kana bang naghatod sa kalaglagan, devil's faith. Kay mingon sila nga the devil trembles, the devil also believes, And even og ang the devil trembles. kurog pag yun. Oh. Wala lang siya nituo kundi nagkurog-kurog pa. Kana nga pagtuo mao na siya ang false faith and demonic faith. Kay mao na siya ang pagsulti nga sige, magbuhat ta sa Ginoo. Nga na, example ba kay dili naman ta kay isgot karon og wala na may yawa gyud nga mohatag na tog ehemplo sa iyang pagtuo kundi ang pagtuo nga naa di ay ka sa Ginoo pero wala di ay. Kada bang nagministeryo me para sa Ginoo pero kadto ding ministeryo wala na dawata sa Ginoo. Mao na siya ang delikado, ma'am Shay. Si Abraham nituman siya sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, suhito kayo si Abraham nga maog ito tingog sa Ginoo. Naa na si relasyon sa Ginoo. So ang pagtuo di ay nga makaluwas o pagtuo nga sama ni Abraham, gitawag niya siya
relational faith. Faith. Okay. Doon na siya relasyon ngadto sa Dios. Og si Abraham, di gid siya mailad sa tingog kay Abraham knew Knows. the voice of God. Tungod kay Nakikistorya si anang Abraham. iyahang relasyon. Doon na siya relasyon. Oo. Sa atong leksyon nga sa introduction din ha mahitungod sa usa ka doktor nga maayo kay mowali. Maayo kayo. Church Oh, leader. Sa tupa gitanaw siya sa Gitanaw mga siya. tao nga very good leader. Pero sa diha nga namatay siya, Sa diha nga namatay nakita ug Perting- unsa di ay ang klase nga nga kinabuhi. pagkatao. Oo. In other words, ang iyang pagtuo dili makita sa iyang kinabuhi. Di makita. Atong balikon ni Ma'am Shay kini bitawng mga kaigsuonan nga nagtuo nga naa sila sa sakto nga pamagi. Nagtuo sila. Labi na sa atong ministry. Doon na po'y maghimog laing ministry. Nga klaro kaayo nga doon na siya kasalungat sa ato ang mainstream ministry. Nimingin sila nga ay lamig pasag nilang mininyo kay ang among pag-alagad sa Ginooman. Pareha raman ta nagawali. Dili na siya pwede tungod kay nagawali ta sa mga balita pero kana di ay nga pagtuo nga gisunod niya mo na pagtuo nga makapahilayo kanimo sa mainstream nga mao ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa Ginoo. So unsaon nato pagkaybalo pastor kanang pagtuo kay mao magilahing tinuohan. Kanang Nga kana siya dili supak sa pag-ila. Ginoo. Mao na gingon nga kinahanglan ka og personal nga relasyon sa Ginoo. Mao. Di nato na siya matudlo, wala na siya sa science to identify nga tingog gina sa Ginoo, pero imo nang matun-an pinagi sa imong pag-ampo og sa imong personal nga relasyon sa Ginoo. Si Abraham, di way makalalis niya tungod kay ang tingog nga iyang dadungog, sigurado siya nga tingog sa Dios. So si Abraham siya nahimong amahan sa pagtuo tungod adto. Pero nahibalo ka si Isaac. Si Isaac gitawag og amahan sa pagtuo sa amahan. Kaning naayo sa Ha? kabata nga Amahan sa pagtuo sa amahan. Kay kung si Isaac, wala siya nagatuo sa iyang amahan, nga mao'y representante sa Ginoo, dili mo sugot siya, Isaac, "Uy, ikaw anak, mas kusgan pa kasi mong amahan. bitaw. Asa man kumutuon?" Grabe ang Natigulang na pagtuo. niya akong Pero amahan. naayo sa kabata Ha? nga akong Sige, nabasahan Pastor. niyahang sugilanon. Nga nabiyaan siya sa pantalan. Ingon sa bata sa iyahang nakit-an nga tao dito. Wala to, di na tumubalik to ang barko kay nilakaw na. Adili balikan niya ato. Balikan. Mubalik yun na siya. Tungod kay? Tungod kay doon na siya relasyon sa nagdala sa mao nga barko Kinsa man nga ito? di ay mao iyahang amahan. Okay. So kung naatay relasyon sama ni ana makasalig yun ta sama ni Abraham ug makit-an sa atong pagkinabuhi. ang Mao na bunga sa siya. atong Mao na pagtuo. siyang pagtuo nga gitawag og makaluwas. Bitaw. Pagtuo sama ni Abraham. Amen. Og bisan si Rahab, Ma'am Shay, prostitute. Pero ang Ginoo di ay dili mo tan-aw sa imuhang Ang pagkatao. pagtuon ni Rahab din ha nga Nga giluwas. bisan unsa siya ka makasasala na ang iyang pagtuo nga Nakadungog na magud siya. naagid siya sa saving Dios. grace ang Ginoo nga modawat kaniya. Ug nahimo siyang instrumento sa pagluwas sa mga katawhan sa Dios. Nahimo siyang instrumento. So ang Ginoo di ay wala naghatag og kaluwasan ni Rahab o nagpanalangin kang Rahab tungod kay siya butan kundi nagatuo si Rahab. Mao Ang gina sa- atong leksyon nagapahinumdom nga ang atong pagtuo comes when we know Jesus Kana. personally. Mao na Yun. relasyon gid siya, Ma'am Shay. Personal Oh. relationship. So i-develop na to Nga- atong relasyon. Kadtong mga sumusunod ni Ginoong Hesus, mga Heroes of faith. heroes of faith, they were willing to die, They- no? Mapakita gyud ang ilang pagtuo sa ilang binuhatan nga we are willing to die because they know whom they believe. Tinood pagkanindot sa atong pagtuon karon tungod sa pagtuog dili pa ni matapos tungod kay daghan pa kaayo ang hisgutan dinhi sa tangnas pagtuon. Dang salamat sa inyong pagsunod. Ang Dios kanunay magapanalangin kanato Amen. og didto sa langit adunay kalipay didto sa langit lundon kalinaw og hinaut didto sa langit magkita tatanan atong paminalang awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad ug pagtuo. Amen.
ang kasulatan, una-una mong malandagan. Matupag ang imong mga pangutana, nga sa imong una-una nakulong sa duging panahon. Busa basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuoran, kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tao. Gamhanan namo nga Dios, salamat sa gasa sa pagtuo nga imong gihatag kanamo. Ug labaw sa tanan Ginoo, lig-una ang among relasyon diha kanimo. Panalangini ang mga kaigsuunan, mga kaigalaan nga nagapaminaw. Niining taknaa, ihatag kanila ang panalangin. Dili lamang espirituhanon, panbisan sa material nga panalangin ug sa maayong panlawas. Salamat sa pagtubag sa among pagampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Nga hangtod sa katapusan, kini dili pwede ilisan, bisan kinsa pa man. Busa basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuoran, kamatuoran nga natago niini nga libro, nga gipangita sa mga tao. Bisan usa ka tuldok, bisan usa ka kudlit, kini dili pwedeng kuhaan, kuhaan. Busa basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuoran, kamatuoran nga natago